Hello guys, good morning! Oreo! Shh, Oreo! Dali! Maglaag sa kasada, Garaan dyan, Oreo, Oreo! Oreo! Guys, ang hawas ko dari sa mga puti nga t-shirt ni Papa Gabriel. Kay namili ko dari mga gagmatpoy. Kay mayang panglabhan karon kay arong naisuo si Kuya Gail ini ka Lunes, Monday, hantod Friday. Puti ilang t-shirt ni Kuya, mintras wa pay kapalit og uniforme. So pwede ra og t-shirt nga puti. So dari ko namili sa mga t-shirt ni Papa dia. Aning labhan karon na isus Kuya. Tapos napilian ka rin isa. Ja. Tagaban. Pwede na siguro na ingani guys, kaso lang manalagi kulur-kulur. Kay aramang dagko aring ubang puti. Diya. Dagko man kaaso. Na mura na si Kuya dan ni kabanog. Tilan. Pwede ra siguro ni guys kanang na mga ingani print nga ginagmay. Okay na ni guys ng mga ingani. Madyo na laman ni guys kaysa gazid ka ng di kulor lain tan-awon. Kani sa laman kay kung malagi ang taon tayo ipalit og uniforme. Stilan. Dakari. Pwede na siguro ni guys oy. Kanina nganing puti Kay lagi sa manggong uniform das elementary guys, pagka elementary ni jakintid na manggagaadyo, sa sakto ng Kuya Kingkin. Mo na nga karon, mangita ko mga puti dari, kaya rong hang labhan, mo isang isuo nisto, Bernice. Kay arong na zay masuo. So guys, no importante na isuo, di makamuritsing agad ang anak, mo ni hang labhan rong maadyo ni. Manglaban ako sa ilang mga gamit, ilang bag, kaya rong ni ka Monday, ready na sila magamit. Karenta guys, sakto ni Kuya, kaso ang pagkuas likod. Karili na may tatak. So, pwede ragad siguro ni guys. Kung daka-daka pa dahil niya guys. Sunod na laman ni. Asa na ko anong kari sakto rin niya. Kanahan ng labhan. Kiri daka papud. Sunod na. Kari daka papud niya. Kiri sakto ni Kuya. Kari sakto ni Zari guys. Kaadyo dia. Kuya Gail. Pwede na siguro na. Basta nagbahalag na gamay nga. Di kulur. Importante na dakang puti. Okay. So, itong ipangbalik rin siya guys. Kari dakang papad ka ajo. Lanbang kabasag tatak. Guwang. Saka sa nag-iandam ang ilang mga bagay ang labhan karon. Pati ka Kim. Yan na nag-iandam. Kay hanay pa-enroll si Kim guys. Sakto pang nursery. Nursery naman si Kim rong tuiga. So, school na. Sa? School na ka no. Okay, nursery naman na siya guys. Ang edad pang nursery na. So mali guys, nag-iandam ang isang bag ni Kim. Kaso na enrollment fee si Kim. Na enrollment na paunhon ko na may og 200 pesos. So pwede ra siguro na itong utangan guys. Kaya dyan mo patay sweldo. Siyempre gamang ipaabot nga sweldo guys sa mga YouTube. Makakuan siguro may 5,000. Makahinlo may 5,000. Ito na. Naguna nang itawag ang mga utang. Babad sa pamayra nagutang. So to na siguro mabili na to gamay, madyo na laman na magibayad sa enrollment pini Kim sa makapalit pin mis ubang gamit ni Kuya Gail. So nga na ragad guys, budget ratan saon man gazid nga. Alangan mong mamagas ta og panguan og trabaho og wa gazid. So diha ko gi-upload anaan ta ko i-upload nga trabaho guys. Na ining kuan na nga mo lagi ta ko i-uploadan nga trabaho kaso 7 to 7 ag hang duty. Kay alas 7 buntag hantod alas 7 sa gabi Diyan saan naman taon naghang mga anak. Diyan si Papa Gabriel pud. Nabas ang taon pud lagi dari mga buhion nga giatiman. So umadara gud pud nga og kita si Papa Gabriel oy maka-apply og trabaho kaya ra gud na kadto dari guys. Kaya ra nang mga bata atimanon, kaya ra nang mga buhion atimanon, fights ra gud kadto kun saan taman lagi nga. Katoy sang gi-apply no may klaro, ipakuha ra si jag papel way klaro jud na lain jud ko pero sagdilaman alangan mang mamagustag way gusto guys no. Nga na ragad guys. So hayahay ko to guys katong uban nga kanang ilang mga bana na trabaho kay at least ay saligan. Kami naman noon may lagi nga ni mga sadline video pero di lagi jud as in nga mo'y maasahan. So sadline ra jud ni guys dapat jud na jud kay kanang income nga kada adlaw na antay kon ba. Sabi na naman ingani na lagi may mga tudtud. Na may mga bagtas gi pa eskwela. Mo na ni guys. Income tinahan. So, kita na rin sa lain, halag kinsay magpaguna diha kay mangguna kasi ko. Mangguna ko rin sa inyong natad, kaya makasapi. So dahil lagi yung tatoy hang sideline nan kasulaman, wa man lagi makuan kay 7 to 7.
7 to 7 man ang duty. Saan na lang mga bata. Sa jong buntag, mularga. Sa gabi na mo abot daris bay. Na guys, manahiingan nga. Ning kamot na mangunta. Basta laman jud way batiin ang mga bata. Okay kaso. Palagan sa. Basta kay halagan sa nga sideline na basta ka ng hinlo ba. Di lang po ng mga binuang kay. Delikado. Baruin na gazid. Nganta guys, saging with the joke. Nga sila the joke guys, para sa saging. Sangat suka gamay guys. Namasuka guys, putos sa sili. Siya, ron mga wag, panhuti ha. Alagput na panhuti na. Mekin. Batikin. Di arte-arte kay narong buhi, no? Pero ning kamot sa eskwela kuya ha. Ikaw kuya ha, ning kamot ha. Okay. Ikaw, school na po ang baby girl na mo guys. Pa-enroll pa na si Ja. Nana guys, nahuman na naglabag mga puti. Yeah. Kuya, Gail. Oh, nana sa iso ni Kamandi. Mamani. Hanggi bukas kay ganina, ning kalit og taligsik. Mis na hay na ni, na ibalik dadto. So na guys, nahuman na may panglaba. Napud ag bag ni Kuya Kinkin og ni Kim Kim, isang bag, agilang mga bag di ah. Hanang na labhan ang ilang mga bag sa mga estudyante puhon. So mag-uta na pud ta para sa tang paniud to. Mag-atsal mig kapajas. Thanks Idiboy. Balik to Idiboy dani gab. Unja. Kumbati kamoy pakpak kay ako'y banggod. So, magamit na na guys ag bangguran ni ate. Riya, padang ate Josephine. Thank you tin. Ana may bangguran na ri. Todos ni guys pud ni si Zag. Kanang bulanghoy, pwede ni kanang maingani. So, magsuman na ni guys mga sunod adlaw siya. O makatabok na misapa kay dangag pa kaadjog agianan. So sa mga agianan ba guys, dangag pa kaadjog hadlok kanang balang-balang sa tadatong kakuwang. Dana guys, naabrehan na namo. Ang daghan maabangguran ni sa guys iya. Day pang dagke, day pang dagke. Gadapay gagmatoy. Kare siguro padir, kare dia. Napi samin. Napi ha? Samin yun. Hay samin. Gamit na namo ron. Kumbati ya kay mag kontag kapajas banggod. Diyan na kay hugasan pa ni kapajas guys. Diyan na guys, gihugasan ng kuya ag among kapajas nga among atsalon. So among mga panakot guys, luya, kamati, sibuyas. Dami ginamis. Diyan na guys, dahil mga bangguro nun. Magbanggod na kong sugod. Nahalay ng gamatoy. Guys. Makikita mo. Ang tanawon guys. Ug. Oh, hala. Grundaghan na guys. Yeah. Hala. Okay. Tanong sa itaod. Pwede naman sa uli itaod. Adi lang itaod kay. Uli sa itaod guys. Way sauranan. Kanina dyan eh. Muna dyan pang kuhan guys sauranan kanina. So na guys, agatang first batch sa atong binanggod. Diyan na guys, agamang binanggod eh, daghan na buyag. So, kuha na sa namuog, ininit tubig guys, karon mga wanay dyan mga tuwas. Karon di kateh. Si Papa Gabriel may magkumot kay mo may kusgan. Guys, muna dyan kinahanglan makuha, karon di zakateh kanon. Okay. Nasabot nga nag-ininit. Ayan. Ba, mawa ng mga tuwas, mga kateh. Okay. Diba? Dana guys, na-prepare na namo. Dana ag, amang kamatis, luya, sibuyas. Ag kiri guys. Gitunga namo guys. Ag, amang binanggod nga kapajas. Kay kiri, moray amang butangan o ginamus. Sa kari mga lamas dari. Moray amang butangan kiri. Ag kiri guys, moray amang minatamis nga. Karing, inatsal nga kapajas. Kiri, moray sa butangan namo o ginamus. Mani apang panakutan. Siyempre tangan rin ang panakot kaya mo po ibutang dari. Na guys, mo ibutang dari. Tumaan ka ko si. Good.
Init naman po. One init man dari guys. Da kare ang ihurot ring kamatis. Kumana siya guys. Tanan isagol. Datan ni butangan og ginamus. Ang butangan og kuan ginamus. Mo na pinalit nga ginamus guys, diya balik 15 tengag baso. Nagapino. Muta oy. So guys, tong butangan og ginamus, karong lami ba? Datan ang butangan og suka, isuka pa. Suka, importante ni suka. Karong sakto isang lasa. Natang sa gulon, arang. Muna amang inatsal dari guys, nga kapajas. Nakatupong minatamis, lahi po to si Jack. Dari lahi na namo. Ang tinamis ba? Lahi po tong tinamis. Kanija, pinarat. Lipad as in parat. Magkari guys, ang ipabilin rin. Kaya unja amo po ng timplahan si Jaog, tinamis. Tinamis ni sila guys, nga natsal. Kaju. Mami. Miyaw eh. Perfect. Hindi ko nanahan. Nahan ka, Dani? Hindi ka ganahan? Kamday mo. Kung naganahan, pastilan. Bawal ni mo kay parat man. Pero sakto ra dyan, guys. This is a ingin nga ka ng parat ka. Ado sakto ra dyan sa glasa. Lalo ako Milo ka kim-kim. Nganta rin dyan, guys. Ito. Ano nga? Papaog si kim-kim. Una na magkaon sila Kuya Gail. Kim-kim kaya naman mukha andari inatsal. So kami rin mga andari. Mikadjo. Nganta ninjo. Nganta guys. Pasa pa. Mia. Si Kuya Gail kaya nagkaon na mag-una ganin na nagsadaan og kuan. Inuunan. Apa dito inanay na? Yaw eh. Ang sinanay kurinti. Ay, cellphone lang, sula. Burnout na rin. Tanin jo. May kadyo. Kamiin guys. Busog na ka pa? Kaduhan ko nagkaan. Yaw. Magpaglabagan na. Ang kaduhan na dyan nakaang guys. Aga kukunin pa ko ng kaang. May kadyo. Kita naman na mga guys. Katong ang mga gamaan nga minatamis. Napalit pa kong carrots. Diyan na guys. Ano may carrots diya? Kaya magama na miss amang atsal nga katong natsal nga tinamis ka diya. Mari nga kuanan ron. Masaring bangguron. Yan na guys. Manang banggod. Gatang carrots. Tanay tang-tang. Yan na guys. Yeah. Carrots. Ang isa ni kabuk ng carrots guys. Puno si Jam. Pero nagamit na magmangguran. Gamit ka adon ni naman guys. Nami pamangguron. Para karo. Guys, sana nga timplahan rin ya. Ito na yung isa dari sa sige. Atang timplahan na si Jam. Hindi kang itimpla na ni. Arong tamis, siyempre, asukal. Hindi. White sugar, ay mga kuhan guys, kay mo may naadar eh. White sugar. Sana pa yung brown sugar sa akol. Nasuka. Luya, sili, og sibuyas. Singgamay guys. Sukal. Butangan pa na magkuhan guys. Paminta nga durog. Pamintang durog. May butang. Suka. Hurok. Ano mo ni magdaglami. Agaban nga ni makitan guys kay ila laging lutuon. Pero kanin sa amon aning gibutangan og ininit. Pero kanya-kanya matag diskarte amo pa ng diskarte. Guys, naghanap ka jo. Basta kalamian kaya kare na lapuan na, wala ka to. Yan nang gibutang paminta. Sakto na isang katamisan. Sa pandugang paminta. Ganahan kung may paminta. Hanghang digit ba? Ang tilaw pa din. Tilaw, eksakto na ba? Nagkiraw. Majo? Majo ba? Yummy, yummy. Ha? Yummy, yummy. Ang kuling kamay. Yummy yummy ko no guys. Na guys, perfect na glasa. Miin.
Bentar eh. Niya, oy. Mia oy. May kaju. Kaju. Sagol na rin naman guys. Karing mga carrots. Lami man eh. Ang kilawon guys no. Lami ganikit-kita ng carrots. Nagamit na naman eh. Agi mong gipadang bangkuran. Gamit ka azo. Yan na guys. Ito na ihalo. Mama, Ito na apil guys. Karing itong tinimplahan. Mia. Mama Mia. Yummy yummy day? Oh, yummy, yummy. Wow, yummy yummy. Yan na guys. Yummy, mama. Moni atsara. Sweet atsara. Inatsal. Nagdaras ang mga guys kay kuan man inatsal. Lawan? Atsal mig. Ang manak ma. Nag-atsal mi. Ang Oh. manak ma. Para naghana ka jug carrots guys na lamiin. Hang na. Ko kaon hang. Ganina kay amo mangibutangan og ginamos ug kani bilin mig among butangan pod og carrots tinamis ba. Namin din daghagkuan guys ning suhop naman ani suhop na gyud sabaw, ha. Ning suhop na gyud sabaw. Okay. Pwede na natin dyan ibutang sa rep guys ug atong atagas-tagasin og kaon. Yes no. Ba? Yummy. Suhop naman ang sabaw. Diyan silahom dia. Awa. Silahom. Namiin siya. Yummy. Diyan natin. Diyan na guys. Agamang ginama nga inatsal or atsara sa Tagalog. Gama na rin tawag sa Bisaya guys. Inatsal. Agamang nailhan sa unang kuwas inatsal. Kaya katong malaga mang gigama sa ganiha. Nga katong kari. Dua ka klase nga inatsal. Kari na gibutangan na maginamus. Then saling gamatoy. Karing isa tinamis kay paras ang kuan ang kukuto na tuog wala tay laing magsuga man ibutang na to sa rep kilawan nami kaju na guys aman na isad sa rep 20 ron? finish. Gusto yung Guys, maro to mong video rong adlaw, nagatsal mig duha ka klase katong tamis o katong amang gibutangan og ginamos nga katong amo jeng naandan. Katong tamis mo naman tong katong nga binag-uron. Salamat ka adto sa mag-uban namo guys. Og shout out day ko diha ni Ma'am sa ijang channel. Shout out ko diha sa ijang channel ni GH Official. Shout out ko guys at isang ato sa ijang channel guys. Kay rong ato pud sang madugang-dugangan ijang channel. Thank you so much sa inyong pag-uban namo guys sa kada adlaw ng mga videos nga i-upload diha. Salamat ka dun ninyong tanan o God bless ninyong tanan guys. Uga sa mga ganit mo karon amping mo kanunay. Unsa guys, mura namang video rong adlaw. O kita-kits na pata og mas among another video. See you tomorrow guys. Adun jo kalimti pag-like ug subscribe among channel guys. Salamat ninyong tanan. Love you. Bye.